May gabi eh! Merry Christmas! Wala mo ka-drink. Merry Christmas! Happy New Year! Kumusta ka mo? Nagawin pinaskuhan niya? Atag lang ng pastor? Baba na yung wali eh. Ingon si pastor. Pwede mo ko na siya sa kabay. Baba na niya kung wali. Pero istorya din yung dali ako naman eh. Baba na mo na yung kabay na sa pastor. O sa pastor nga, ganahan siya nga muwali, yan ay usa ka membro nga usa ka tigulang o usa ka idaran o nasi ako kuyog niya kani nga kuan tigulang ganahan siya ana sa tubangan lingkod magatubang sa pastor o niya ini manungatungan ang wali kay ang tigulang makahagop makatulog o niya ang pastor ang speaker mura man insulta ko siya kamay ba hagok-hagokan siya no sayo sa pulong sa Ginoo. Dili ba lalim magpag-andam sa pulong sa Ginoo niya hagok-hagokan di ba? Sorry. Aya sa sunod linggo sunod simba giduol sa pastor ang usa ka bata. Gitagaan ni sa pastor og 50 pesos. Aron simba sa lolo kay mapatubangan gyud sikon. Sikon. Para di makatulong ang pastor malipay ba ng tanaw nga awa na wala katulong. Pag sunod ng linggo, simba na po, natingal ang pastor nga nakatulong naman po ang lolo. Pag magsimba niya, ipamutanan, anong nakatulong naman po yung lolo. Giina niya ang pastor nga, ginagaan mo 100 sa akong lolo, pastor. Mga 50 naman, wala na po sa bukawa. Kung sa man ang mga panalangin, yung nadawat, nining Christmas karon sa inyong kinabuhi. Ingay kong tapan niya, ayaw pagtulog-tulog. Kaya mabara niya ang wali. Tapan. Ang pinakanindot nga gift, pinakanindot nga gasa, pinakanindot nga panalangin nga atong naangkon, dili mga butang sa kalibutan, o dili si Jesus. Kaya nag-celebrate ta karon sa pagkatao ni Jesus. Wala ta ka-celebrate sa birthday ni Jesus. Kung nag-celebrate ka sa birthday, like sa atong birthday, naging pizza, wala kita kabalo sa pizzahan na tao si Jesus. Pero bisan ang sa adlaw, bisan sa bulana, bisan sa tuiga, pwede matawa si Jesus sa inyong kinabuhi. Ang pasabot, ang inyong kinabuhi, maghatag kini kabaguhan kung si Jesus na tao niya sa inyong kinabuhi. Doon ay kabaguhan, doon ay kausapan. Mabago ang inyong kinabuhi, matinudanon ka mamulagad sa Ginoo. Kung natao si Jesus diya sa inyong kinabuhi, ay napaghulat nga, maabot ang December 25, usa ka tao si Jesus sa akong kinabuhi.